Hi guys, good morning guys. Napunta sa atong kusina guys. Welcome sa among channel guys, Jaden Burrs. Maganda mo napunta sa atong pamahaw. Nagkonda ko dito. Nagprito og talong. Na. Pritong talong. Ang pilit gapon. Amo nang pari sa among bagoong guys, na may bagoong. Among bagoong na mo. Nami bagoong, nami bulad, ay dilis. Gapon mo nagluto, daghan pa kaya mo na mo pare sa talong. Mag-utan pa ko ni mama. Muna yung utan ni mama guys. Ay talong, daghan man kayo wala ko gihurot. Kaya ako ning gisahon ng uban, kundi kanang torta. Tortang talong. Sunod na pod, ugma na pod siguro. Daghanam na akong giprito. Kamera ba yung makakaon? Si mama di makakaon na utan niya ha. Ini prito guys. Okay. Ito ng balihon kay masunog na siguro ni. Hindi palabian kay bati kayo. Sakturang maluto ba? Hindi palabian nito bati kayo. Marugma. Pwede na ni. Pwede na ni guys. Kina brown brown na. Brown brown. Padung na sa kaitom. Ato ni nga uno. Ako ning iprito kay na may bagoong. Lamay ko ning pagkawsog bagoong guys. Nagpe-request na gyan. Kaya ako nung bawon nun. Magbawon ko nun sa eskwelahan. Okay. Luto na. Pritong talong. Sa Santa Cloban kay may mga mapan na niya nagdangaw. May pasudlangaw Tacloban siya na to. Kaya magsalang sa kasamong kong guys. Utan ni mama. Magsalang ng utan guys. Ito ni butang daan na itong kong guys. Itong kalabasa para malata. Dahil naman malata ni kalabasa. Dugay ito yung mata si madam kay lain ko niya yung upira gabi sa kuwan kanang kilat ba rin iya ko nung upira mura ko nagungul-ngul kilat ko ng gabi ng ulan pamubangon para itong ipasagdan kay gungul-ngul ko nung yung upira ay kanang gakuan ko ng upira sa kanang mag-ulan gani guys magdulog-dug kilat magkuan yung tiyan ay yung upira hindi ko na siya kasabot ba magkarambola siguro tiyan kaya di makasabot kasi may padapin guys ang Tacloban kay bisag bagong guys nami kinisaw-saw sa talong ay nanagay good morning ma'am ma'am good morning pasok oh grabe sino buntag ba gani sa basabanay guys ano buntag ninyong tanan guys may naganig pasok dayon para di malit sabit titi man ka ma'am tama kong yandam nimo kanin kopi gatas ini sini tapi yang ini gabi tikong-kong sumay kaya ko nung pera mura ko nagi kerot sakit guys di ko kasabot sang bation basta kasagaguan labi nagnay dagdag mo kunik siya nay murag mo tusok-tusok sa ang tahi muling gatikong-kong ka hindi masabot sabay hangim nun pero ko yung tanon muling gatikong-kong ka ha? Muling gatikong-kong ka imbis mo gakos ta di nang takagakos ang damot pantay kita ng gakos ka gakos jawara bay buthan ga? naman ang giro ka
Bukas ako na rin mainom. Pulibutan. Mainom ka? Ha? Mainom ka? Di ko. Ano ko kaya ang ganda mo sa sige handaan. Pag naon yung kanon. Inong tagkuhan guys, Milo. Painit sa kuto-kuto. Lurad na ito ni sibuyas. Pagpahumot pa. Pagpahumot sa kinabuhi. Kaning kamunggay guys. Hugas na ni. Shoutout nga Timuna. Dahan salamat kay muming gipasyal sa imong garden. Nami kadyo imong garden. Green kadyo imong mga tanim. Daghan kadyo bunga imong chisnat. Chisnat ng Grabe. malakas. Daghan kadyo bunga. Nay sa gijahang di ba kita kasi jahang video, jahang mga tanim kay mga kaang-kaang marami jarang ipangkaang. Basta abunuhan be. Di mo tong ipangabunuhan ti. Tambok kayo sa? Para magtambal kag imong mga tanim na may magagida ilang taon. Itlog. Itlog na nilaga guys. Itlog nilaga. Ikaw na ka? Ha? Sa kainit din ba ta? Dungan din sa kaon. Ikaw din muna din. Hindi man dito kamudangan. Hindi nakaganahan magdangan-dangan. Gusto na kang maglain-lain. Saya magapulan ko sa naong ba? Dungan. Pula na maglain. Nilatan niya ang utan niya ate. Pulas na ho. Maglayasan. But-but hindi mabuwang. May buwang. Grabe po na buwang. Lagi pulaan na. Bantay bitaw ha. Lamiyas tanglad. Tanglad lang malakas. Mainit na guys. Anong tag-init? Ato kung limpang yan. Isingit. Okay kayo. Hindi ako nimuwang na ho. Okay kayo. Dire dong. Marag na ho. Taklabaw. Grabe naman ka mga hinaway na ako ba? Awa na akong liwat. Taklabahog ba? Siyempre, nakaliwat ka, gwapo kay. Gwapo, may muhang giliwatan. Giliwat mo si muhang giliwatan. Namin ipabaon bigay ka ng itlog. Hindi palakas. Ng masin. Nandun ka ng itlog mo na yan. Itlog din mong kabugok na. Ikabunta guys, akong babaw na tingin ng itlog. Ako rang nilaga ba? Dili prito, nilaga ra na. Akong Para? patuan. Kabaw ka bidagang yung benefit ng itlog. Ang itlog, makahimog bata. Ang itlog, mahimong manok. Ang itlog, mahimong itik. Ang itlog, mahimong tanan, gikan sa itlog. Pero yung morang itlog maway kwenta. Grabe naman sa mga pinto. Puro kituwa lang katol-tol. Dinetong ka na lang, una nagkaon niya rami. Ikaw, kita di pa tamo kaon? Ha? Di pa tamo kaon? Magsandok na ako. Ano yap? Ang nagmaylo? Para mong gugang ka. Luhag. Good morning guys. Magandang ta sa atong pambalon. Bungasan pa man ni mong bawon nga rin Bigan naman na lagi. gamay. Horok ano? Butang sudan no. Compartment. Muna yung kwan guys, sudan. Ibang bata, asa mo ka gingana. Plastic. Nagana ka to yung mga gasmit nga way sudan. Atagi. Share mong duha. Mau na ta. Ang giwat diha. Uy, kagiyan. Hindi ko yung kauna na. Sarap eh. Ay, ka na daw. Gutom na kang dito. Ano may madyong klase? Nagpa-clearance na lang mo. Wala oy, practice pa magkuhan. Practice pa graduation. Diet kay Magpasapaso mo. rapad ng tagpubo. Kantara man. Diet. Rapad na kami yung tagpubo. Ang diet mo nagduko. Tanaw na to. Tanaw na to. Di ka magduol. Ayaw, bake eh. Ginahan na ka. Busok mo, Kaya busok. tambol di ba? Sa kaka ko, tambol di ba? Taba, tambol sa tambol sa mga puno. Kaya ba kami, ganahan ko binigyan na katambol.
Tambol ba? Ano yung tambol guys? Kisa na kailag tambol dia. Mga onta guys, kalabog na kisa. Mag-ingon sa maestra, gawin baton, pangatulog lang mo, ilang mong pagsamok-samok. Ano may klase sila, good clearance na nila. Wow. Hindi palayo natin. Hi guys, mauta. Mamata guys. Kurban ng mga bebe nang saka. Kung mga kalpag sigla. Masakit may mukuli. May murag magtusok-tusok. Nga murag magkirot-kirot, di masamtan. Ina, dali kaysa, na yung pera. Nahira ka kapira sang liod, hindi mo ko batid nga na. Matagal lagi, mo. Baw, ganyan. Ito yung mga nabis, sa ibalong ba sa nutiyan? Ano, gamay naman tayo. Hindi ko naman. Kasabot. Uy, mapansin na guys, ito lang na yung ulan, yung kidlat, magluyak. Maglain ko na yung pera. Baw nga, no, sabi nakarilit diha. Murag inanag siguro na. Yung pera. Anang di ko ganahan magkasaguguan dyan, magkilat-kilat kay Tirap. magludya ko. Hindi na dong. Ikaw ma, di pa ka mamahaw? Pa, uya na. Busog po ko. Kaya mong gipainit, photo gatas. Oh. Sabi na kung nato kag lungsod na may kagputo. Ang bay, basket ko na dyan ko, naglawlaw na lang sa gasa. Di pa kumpang. Di ko mo saligin yung pangumpra. Pura. Nga ba? Nawa. Kaya pa na ako. Galing kay kumpang na kayo. Di na kaya. Hindi nakalawlaw. Merap ba, kaula ko ka, mamuli mo ko asa ka pangitaa. Kabian di ka, mabuntag pa asa ka kaya padulong. Uyab na nas kambang yung lagan pa na. Ay. Kang kumuyab. Kumuyab. Itagbaw na ko. Pagbubali. Sige, pag lakaw-lakaw, maya, buntag pa ning mata na mo, anak ka dire. So nakasilingan. Sa una. Ah, ginawa. Ano nga? Nawa sa una. Mayroon Jod. Sa una. Lagi ko tawagon papa niyo. Oh. Huwag ka dyan uminom og tubig. Putda na, mga duwa kay nana o sa bras. Pas na po di mong buhok. Lapit na rin yung birthday la, regalon ti kag balo. Ito yung mong birthday. Regulahan ko na kang giyan og balo ma. At pa, ani-ani niya kang kibaso. May parigaluhan ko ni mo sa manyika. May pa. Ikaw, umarang na ka. Yobag. Munyeka ko no. Umarang na siguro na siya. Pariyan mo ba kay same vibes? Dami mo ko lang na ikatapad-tapad ma. Ah! Mawa ko ng mga sakit. Los. Ayaw, kung inyo galing anak kay hatag na nanak ng problema, may pamagbibiyo ka pura. Ay, lagi tagay yan. Ay, tugaya. Mingkoy, alin na Mingkoy. Salamat sa grasya, nabusog na po mi karong adlaw. Nilapat yan, tiyanan, palaos na naman. Tinday. Pero may di kan pakanugdagan di para pero may ngandam ba hindi ko. Tapos sa panahon. Tapos sa panahon ba? Bagot kinapanahon. Nabot sa panahon, naigira, mabili na, kaya di nakadal sila. Nanda. Sama naman ka, di nakadal sa lawas o magdinaganay. Ano nang iwang kay haptik, Kaptig mulagan. gahandang lawas. Kaya man na itong alaga guys. Kaya kita busog na itong laga. Nagtigil upang ng panampit. Iyan. Lagi mong baon na diya. Kuha ni mo. Hindi marabo na siya gitit. Upang mga kuwan kay di ka. Ha? Hindi marabo ka Pag ako gayong mag-init be. Ang katotohanan hindi ko tinatanggal. Ang katotohanan ay ilalagay ko dyan. Hindi mo namang pastor na gina. Dapat ang katotohanan ay lalabas. Hindi tinatago. Lalabas ang katotohanan sa katotohanan. Kanon sana ko si Mingkoy.
Ito na po. Isa ko lang. Pagamping Ha? na. Isa ko guys. Pag nagpajong kayo, kalitra bag-uwan. Isa ko lang. Oh. Unsay mani? Ha? Padalag pagka binagabay pagka eskwelahan eh. Wala na. Kasi padala ni mo suntaan. Pagda. Tigati. Ato dito Mani lagi, Wala mani ba, lagi, mani? wala na Mga lagi. mani, Mani. hati. Katong tag 5, wadis lang. Katong naikapajas Ay, na katong iniwa-hiwa. Gapo na lang. Ikapon doon nila, di ko karon nila. Pagdag, mga makaon guys. Sumanamig pamaho guys. Ja. Shoutout sa ako sa nag-birthday karon ni Bian, Kaisa, Rubio. Happy birthday dong. Mga inauto nga daghan pang birthday mabot sa imuhang kinabuhi. Ja. Pagbinutan sa imong pag-eskwela. Ja. Pagamping sa kanunay. Ja karon guys, manglakaw sa mi guys. Kaya maghatod mi sa labuno ni mama. Ito dito sa kananay ibabaw. Nako sa mi guys to ah. Ikarga ni Junjun sa kuan motor. Namigay si Pako guys. Ato ang kuano. Ato ang bundok. Ayo. Ayo, na. Yan na po gimuhang kuante customer. Bahala kalo sa kuno man so toy din naman. Bahala ko nung kasa kano sa kuno nimo labhan basta malabhan. Ubay-ubay ra ba ni? Ubay-ubay buhol. Ano ko ni sabon te? Nani sabon diri yang ingon. Ubay-ubay buhol laglabon na ni mama kay natambak. Bisan pag na siya mga pumasalag, di gyapon na siya magpalaba. Di gyud. Ako bitaw ko na lang ako. Di man gani magpalaba namo. Ayaw. Kay ikaw ra gadyo diyang ganahan. Ako nang tayo wala pa ba kay wala na ulan day ako i-dryer on ta. Di Labhan ni ginagawa. Junjun kanay washing ja. Ah, Dali ra saan pud po? kay nay dryer ba di man musugot. Ay naibabad na to na karong gabi kogma atong i-dryer. Oh. Ayaw si Tonya ra. Bahala ka. Problema na. Ano kadaghanan na no. Gikuha na ganing Junjun diyang labunan kay labhan musuko. Musuko kay di dyan sa palabhan. Gusto siya lain maglaba. Ayaw niya. Ay, lisod na kay balion na iyang kuan. Senior. Lubas na kayo. Lubas. Arisa mete salamat eh. Tadarig dahon sa kuan guys, balanghoy. Udlote. Kuanan ni mama mo ni gamitin ni mama. Asa? Mangawat mi dari ha. Mobito tagija. Din. Ito ginitan oh. Wala pa hinog. Wala pa hinog. Awat mi kuan eh. Agad-agad mi kasabi. Daon na bitaw ni. Nyag ka ng bayabas, dahon na pa na. Wa dabang pa. Dahon pa. Nay nagsigili. True. Tagija kasabot. Sila bito tagiana. Makihat na din so. Mingkoy. Naninda na pas mingkoy. Oh. Huwag daw bulangoy dito mo. Kagamaya ka ito, ikuha! Pagkaway! Daganan di ay. Kuwang rana. Oo. Punan na naman nandiya. Punan. Sabi na gamay ra. Nakauli namin guys. Kasi babaw. Katod mi sa labunan ni mama. Nandiya guys. Muraktas na to among vlog karong adlaw. Babay na po mi guys. Bye bye. Daghang salamat sa perminidyong pagtanaw sa mga vlog kada adlaw. See you next vlog guys. God bless ninyong tanan. Bye bye.